Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Adlaw day karong Sabado no, March 1, tuig 2025. Karon day no, mag-upload na sa ta og bagong bayani. Ang suwatan po, pinadaa kini sa usa ka babae OFW sa Saudi Arabia, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Bueno, di ta maglangan niya ang bagong bayani nga ang sender si Linda. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla de Canas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwatampo nga gipada gikan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag singan nga Linda. Dear Priscilla, suki sa kong tigpaminaw, pinaagis sa radyo o sa online ining tulumanon bagong payani. Sa 13 katuig na kong panarpaw, isip OFW, kaduharag ko nakabakasyon sa Pilipinas. Ang primero mao katong gagmay pa ang mga bata. Ug limak pa lang ko katuig nga nanarbaho sa abroad. Ang katapusan nining bago lang sa diyang usa na lang katuig ang kuwang ug matapos na ako ang akong katapusan kontrata sa maldita ug maldito na akong mga account. Tawagan lang ko ninyo sa nga Linda, usa ka OFW isip DH kung domestic helper sa Saudi Arabia. Pasensya na yung ka sa itong mga anak. Di na nato kontrolado ang ilang mga kinaiya, Linda. Alter, dili ko ninyo mabasol kung nanuwa ko o Manila samtang nagtako sila. Kay naning kamot ko, aron makabarog kining pamilya ha. Nakasabot ko niya na. Apan sila si Cathy ug Joven. Isuda lang nila ka ng sabton. Kuningo naman ang gani ni Indi. Mas maayo pagwa na lang ko mo bakasyon. Linda, Mas maayo pag ipaabot ko na lang unta ang sunod tuig. Nga mahuman ko sa akong katapusang kontrata. may mo mabasol ko nimo sa sayop kong pagdaan nilang managsuon. Kana, mao kani punto ko, Alter. Oo, ang kunon ko. Nga tungod sa akong pagpangga sa tong mga anak, nahimo silang inguniana. Alter, Di ba nga gugmamansab ngadto nila nga atong mga anak mo'y nakapaghat nimo aron manarbaho ngadto silang nasod? o lagi. Panuwa ka na magpasambot nga dili lang sa nimo sila disiplinahon. Ay nahibaw ka na gyud nako. Nakaila ka na gyud nako nga di ko gustog samok. Ang resulta, sama rang imo silang gipasagdan aron motubo ang ilang mga sungay. Oh, nahiluman ka. Tingog! Murason ka man gyud bisag apiki ka na. Wako sa katarungan nga mutubag-tubag nimo, Linda. Kay binuhi og pinakaon lang ko nimo aning bayan. Tanawa ka ragon sa kayod kabati og taras, Alter. Makapasapot sa gana. Kanang imong kayaw-yawan, Linda, mao kanay hinungdan kung nganong dili ko gusto nga magpundo nga hisbay ang mga anak ta. O sao pagdisiplina og dili ko mo yaw-yaw, ha? Sige ko no. Basaylo ako kung nganong dili ko makamaong mo disiplina nila. Sayod ka gyud nga dili ko makamaong mo yaw-yaw. Uy nga no, good in taon. Ato ko na sila mga anak. Tungod kay di ko gusto nga mahiubos sila nako. Panuoy ko sa atong mga anak tungod kay pinangga ko kayo ka na sila. O mauna diha. Mo na nag-anad na mga bata, ah. Kay kalma ramagod kayo ka. Asa man si Manoy ni mo, Alter, indayon. Ilakaw man tumanang.
Apason ko na niya sila si Cathy o Joven sa ilang tatay ni mo, Binigno. Buisit gini mga tawhana, oy. Magkalagot. Kanang inyong mga anak ba man nung? Hindi mo ko na magpasulti. Uy, mga suko, manggani na sila tambagan. Mao lagi. Saon nagianad man silang amahan. Mapinanggaon na ginug mga anak si Manoy Alter Manang. Mao na. Mao na nga, digahi nagmaayo ang sungay ang mga bataa. Nangadagko na lang pero way mga batasan. Dagko naman ang mga anak ninyo, Linda. Ay o lagi pa, dagko na sila. Pero ang husto pamatasan, asa man gibutang, pabinigno. Ay, pastilan. Ikaw basad pa no? Nagparihas lang gid lagi mo si Alter ay. Dili kay makamaumubadlong sa mga bata. Tanawa na hinuon na, ugon si mga kinaiya. Linda, Tuluman unta mong dagko din he. Wagin mo ka disiplina. minus-minusisid ko nun ng imong kayaw-yawan, Linda. Pabinigno. Lahi na yung tao ng mga kabatanunan karon, Linda. Uy, di na magsilbi ng pulos ka lang yaw-yaw. Makaparibildi ka na nila. Dili pa. Dili mahimong pasumban sila sa ilang gusto nga mao na lang di maoy matuman. Inahanggod ko. Ginikanan ko og mga anak nako sila. Busa dili mahimo nga ako na hinuon maimo pailawom nila ug maoy ilang kontrolon. Nagdako nga way mga batasan ang duha ko ka mga anak. Tuyo lang yun unta na kung kurihian ang mga bati nilang kinaiya. Apan usa kini sa nahimo namong lalis sa akong amahan. Ay, pastilan, Linda. Liwat yun kaayo ka itong namatay ni mong inahan. Buutan toon to pero yaw-yawan. Ay sus, dili man ipag-unsa kong yaw-yaw pagod. Alang sa kaayuhan raman unta akong tumong. Mao pa day? O dayoy. Nagmahay gid ko ano ni bakasyon pagid ko nga usa ka tuig naman unta ang kuwang nako ug matapos na nako ang katapusan akong kontrata diha sa Saudi day. Kanapa, makauban na nimo yung pamilya. Na wa ra man gihapoy kapuslanan. Nay Linda, sabta lang ko ang imo mga anak. Ikaw ra baya ang nag-ingon ha, nga gagmay pang imong mga anak sa dihang una nimong gibiyaan kay ni abroad ka. Maula gid day ani. Usahay man sad good, mahutdan tagpailog sa pagsigig sabot. Ako gani, ma'am sa di akong problema gud. Dugang pa ang kumbana nga labihan kasi loso. May gani ng imo kay dili. Aw, dili man hinuon si Luso ning akong bana. Pero naglagot ko eh. Iwag yun makadisiplina sa among mga anak. Kinaunsa man day, Miss Joven, ma? Pausuha gid ang batasan ninyo, Kathy, Joven. Kay kamo ra gid maoy ginindutan, anak. Ay sos, mama sad, uy. Wag ilihok ni mo nga di ka magyaw-yaw, ma. Wapag ka kapuya sige tagaw-taw, Mama Linda? Silian pa ng baba ni mo, ma. May pa. Uy, unsa to? Kamay bing taparusunin mo, taruga ko ninyo, ha? Masig dalimot mo kinsa ko, ha? Ay, dali mo tagit ang tamikin sa kasa mong kinabuhi, ma. Da. Pero, gipauli pa magdinoon ka, uy. Oo. Gipahinumduman na sa dinoon minimo sa imong gibuhat kapag biya na mo. Na. Sa gagmay pa ming mga bata si Joven. Okay nga, no. Diin man di ko, Kathy. Tang. Ha, naglakwat siya ba ko? Gipasagdan ba't namog nga malunusan sa gutom, ha? Wala lagi, wa lagi. Lunas. Pero, nang dagko, may nga way inahan uba na mo. Inyo sa buntag yun na. Nga kining kaharuhay nga inyong matagamtaman karon, kaning inyong natagamtaman karon, bunga ni sa akong pagpaningkamot sa abroad. Bunga. Kaya nga nom, ma. Isugo de ka na mo nga ato panarbaho sa abroad nga waman. Muna. Di ba? Oo, oy. Tanawa ko na pangantiyo ninyo. Ah. Di parehas lang gid mong duha. Sus. Kanus apa man in taon ka mo balik og larga nga to sungkong ma, uy? Aron mabalik ang kalinaw ni Baya? Kathy! Da. Malinawon kay mi dinhi makunwa pa ka, Mama Linda. Okay. Ikaw, rin mo yung nagdagumbot, ma. Kaya ka na sa Papa Alter. Putan, yung taon kayo na. Pero ikaw, Hilas na kayo mong gisulti na ko, anak.
Waori mo pangirugian ang inyong pagtubag-tubag na ako nga inyong inahan, no? Ha? Inahan. Na. Inahan. Kay bao lagi mi. Ginahan ka na mo. Balik man ka na, May. Be, inahan man ka mo, be. Diin man kuno ka sa panahon nga nagkinahanglan mi nimo. Gito bag. Nanarbaho ko aron makahatag ko ninyong mayong pagpuyo. Kinasayod ko nga kung anhilang ko pa ninyo, mabuhi man tuod ta pero makapasmo-pasmo mo. Bahala na lang unta to. Dito. Wa lang yun ninyo masabting akong gibuhat mga anak. Samtang narabaho ko dito sa laing nasod, giangto sab na ko ang labihang kamingaw ninyong akong pamilya. Ay, sus. Ambisyosa lang kayo gamay. Gibaylo lang minimo sa imuhang ambisyon. Sa? Oh, tuod. Tinuod. Naman tuod ko'y ambitions kinabuhi apan alang ninyo. Ug dili para lang sa akong kaugalingon. Aron managko mo nga hayag ang inyong kaugmaon. Gisakitan ko sa akong mga nabati. Gika nilang duhain dayon. Ayaw lang ko di ba ang ilang mga gipanulti batok ni mo manang? Indayon. Saon nga, nagtuom na sila nga. Sila may insakto. Bahala na. Samtang di ako, disiplinahon gid ako sila. Dili pa matingali uwahi ang tanan, indayon. Manalindo. Sakit alag sa usa ka inahan. Ngayon ni Ana, ang ilang mga anak. Dili ko gid katugutan. Musamot lang nga. Masuko sila. Manalindo. Bahala nagbasuko sila nako pag-ayo. Bisan og panghimarauton pa ko nila. Kay lagi, bati kong pagkainahan para nila. Okay na. Nahuman na akong process ang mga papers nako dinhi sa Department of Foreign Affairs. Di na gyuday ka mapugngan. Mubalik na gyuday ka ngadto sa imong trabaho sa Hong Kong. Napakoy tiwasonon nga kontrata, Alter. Mubalik ka sa laing nasod nga wa pagyud nimo mapasabot ang mga bata bahin sa sayop nilang gituhuan. Imo na ka ng obligasyon. Oh, nahuman na di imong bakasyon. Opa, ugma, mularga na ko og balik sa Saudi. Mao ba? Oh, amping sa biyahe na ni Molinda. Og, pasensya na nga wa agad ko naiktampo aron disiplinahon ang inyong mga anak. Waman gani magkahimo ang ilang amahan ni Ana nga iya manunta ka ng obligasyon. Pabenigno, nasilo ka nako pa? Ay, wa man. Igo man lang ko ni Franca, Linda. Nagkaila na baya kayo ko nimo pa. Ayaw ana pa. E dili ko gusto nga sa akong paglarga na aday kay gihambin nga kasilo nga rin ako. Pa, ayaw gud pag-ana. Pinangga baya kaayo tika. Salamat. Ayaw na tugon ako na apa. Move on na lang ta ato, ha? Ikaw man sadgod. Pada magkas kainit sa mungo. Naipaw bitaw kas batasan anang tiguwa nga dali na kay nang masilo. Ay, mauman gani nga nangayo kong pasaylo. Amay noon. Unya, nako. Ilan na ka mga ipasaylo. Uy, nga dugod in town. Wagid ko isa ni Bo Alter. Mas ikaw pa ang sadaan tungod sa imong upbringing sa ato mga anak. Bisan ka nun sa awagin sayop dias pagpangga, Linda. Mao na itiman eh. Way sayop? O sagoy way sayop, Alter? O sa ba din nakita na to karong pamatasan nilang Cathy og Jovel, ha? Dili na sayop para nimo? Linda, Munigar pa magyud ka. Nga dili man na malalis nga bunga ka na sa imong kaluag nga mo disiplina nila. mularga na lang kag pagbalik og Saudi. Punay ka lang gihapon og balik-balik anang isyuha.
Wa yung kapuli, ana. Oh, nga mapulaan mang kunok ko. Hay ni mo, Linda. Kinahanglan nga balik-balikon aron ka makaamgo. Kidili ra bagi ka mo ang punog sayop. Na, tuwa na sad. Mo ni nakadaot nimo, kay dili ka magpasulti. Mayo yung pagkaliwat nimo ng tuhanat o ka mga anak. Lumalargahay na taon ka, Linda, oy. Ay, may binlirig tagaw-taw kay negatibo na kay naalang namo. O saon masag kuno pag positibo? Gawa man mo'y maayong mga buhat. Kining ako, bayha. Alang ragid ni sa inyong kayuhan, Kathy, Joven. Mao palihog lang in taon. Hinay-hinay mo anang inyong bati nga pamatasan. Ayaw intaw na ninyo pausuha. Kibaw ka, ma? Kapoy kikang paminahon. Kathy, Wala lang kita lang madungog aning baya. Kundi imong tagaw-taw. Makalagot kika paminahon mo, eh. ikaw no, Kathy. Ang karitubada lang gid nimo, day. Ambot lang unsaon na lang kag maminyo ka. Nga nung taon na abot man ka ng puntuhan, Mama Linda. Yung ango na tingali ng inahan natin. Oh, Joven. Maglagot gari ko. Awa niya, dauban ko may nibaya ba? Awa niya! O sige! Sige! Buhata kay imo maghinaguan nagipatukod na ni Bay, Joven. Larga mo ka! Larga na dito ka! Nagtaon nagsamo sa mong kamalinaon unta din uban ka papa. Magawa gid mo igabaws. Bagaan yung mga naong, oy. Ina nga, pagkaning gigunita na ko cellphone ma. Oh, Ha? Joven. Ina nga, pagkagad! Ihapos ko dahil ni si mong naong. Juven. Bagaan gamit mga naong. Saman? Juven. Ayaw ha? Paminaw na ako. Piskot nga din yung inahanan ni. Wabay ka na mo sugua ha? Wa mo sugua ang duhan papa aron nga pagkatawhon mi ninyo. Juven, husto na. Please. Sagdi ko tayo. Kay isulti ko sab ni. Isulti ko sab ni niya nga. Kining akong gustong isulti. Nga nung wa man niyo makita ang tanan ko mga sakripisyo. Ang ako mga paningkabot. Alang sa inyong kaayuhan naman unta mo akong gilantaw. Nga nung niingon man mo anak, mga anak. Kung nganong naingon mi ani si Ate Cathy. Ikaw ra gihapon makatubag ama. Suma. Naabagon mi inahan nga nag-agak na mo sa katarong sama sa gihimo sa mga inahan. Wa mawi. Wa. Kay wa ka. Tuwa ka sa layo. Laing pamilya mo imong gialagaran samtang kami. Nangandoy. Nga unta naa ka uban na mo. Way sama kasakit ang nabati kong mga sukma ni Joven nga akong anak na itong hikayuna. Wa nila sabti ang akong katuyuan kung nganong kibuhat ko ang pagpalayo nila sukad sa mga gagmay pa sila. Naibawgin mo. Nga naningkamot ko para ninyo. Kay dili ko gusto. Nga matagamtaman pa katong grabing kalisod sa gagmay pagkamusikate. Imo ang tanang rason, ma. Way mo lalis mo, anak. Ako palihog lang. Ayaw pangutana kung naunsa namin si Ate Cathy. Tiwa ka, nga niagak na mo sa panahon nga nagkinahanglan minimong imo minggiyahan. Diyos ko. Nga nang mauban ka niyang nahimong kanti sa ako mga sakripisyo. Gano ba? Sa gamay pa ko. Kami si Ate Cathy. Papiliyon din nila unsay among gusto. Dagang kwarta. Nindot kay bay. Dagang mga nindot nga duwaan. Huwag ikaw gabong inahan. Panghilag taon may. Kay ikaw gid mo among gusto. Pero bisag manghilag ko dugo. Way inahan nga diha uban na mo. Huwag ka, Mama Linda. Huwag ka!
Sa Manila na kumanukan paingon sa Saudi Arabia. Alter. Mao ba? Oh, kinapa man ko i-process nga reactivation of membership sa OWA, main office sa Manila. Para sa akong pag-avail og mga privilege gamit ang e-card system. Amping kanunay. Mingaw na sa niya miningo. Mi, unsagoy mi, ikaw ra. Kay way ni bisan usa na lang likati og Joven. Ang mubatig kami nga una ko, Alter. Ayaw pagtukol sa mga bata. Maabot ra unya ang panahon nga makaamgo sila kung unsa ka di ay kabayani alang sa tong pamilya. Wa na ko mangandoy, ana. Ego na nga, nakatuman ko sa akong obligasyon nga dili sila magkalisod-lisod sa kinabuhi. Tungod sa matag-alote nga kanunay na akong gipadaan ninyo. Linda, Sige na, musod na ko. usbo na ko amping kanunay. Salamat. Wa balandi kay ibilin nga hawak na ko. Hadto na ko, Alter. Nonsense. Dayani, ni anak ko sa airport diris na iya. Asa na ka? Nera ko sa accommodation dahil Linda. Ganihan sa isbuntag akong flight. Niabot gikas Tacloban. Okay, sige. Paabot ako diha, dayha. Mupaingon ako diha. Bye. Welcome to accommodation, Ma'am Linda. Salamat, Mr. Garciliano. Yan ang sabsiyan ni ang kauban mo sa Saudi, di ba? Bitaw, sir. Nagunta kay man ni. Sama ba? Lakaw na. Paimuta na nga to sa Carter nga akong gi-accommodate alang ninyong duha. Salamat kaayo, sir. Ay, sus, maliit na bagay. Bukas ka ninyo ang accommodation shelter din sa Manila. Alang sasama ka ninyo nga taga-probinsya nga under sa tong manpower agency. Ay, di nalang ko mangmusta sa imong bakasyon, kay kibaw na kong bati. Maog yun, Dayani. Ako, siyam naman ko katuig pod nga nahimong OFW. Pero ako mga anak, day, kipasabot gid sila sa akong bana, kung nga nung wa ko uban nila. Lahi akong bana, day, oy. Sobrahan ka burong. Lano? Kita man ko sa imong mga post sa FB, day. Mura lang ka og dili OFW kay na maligya man kag sudan sa inyo. Oo, oy. Gitudloan ako mga anak nga mo diskarte bisan og abroad ang ilang inahan. Aron mahibaw pod sila ba? Nga dili sayon ang kwartang pangitaon. Ninduta ni Buday Andi, oy. Maayo mo pasabot ang OWA welfare officer nga mo'y naghandol na to, Dayani, no? Lagi, oy. Makasabot gidayon ta. O niya, unsa man, mamauli na ta? Tana. Aron makapahuway ta og insakto. Kay sa sunod adlaw pod baya ang atong flight paingon sa Saudi. Day, unsa kay maayo kun manimba usa ta. Aron magrasahan tas kahitasan pod. Okay kayo. May paday, Linda. Sa Quiapo Church ta manimba, day. Uy, roaming number man kinis driver nga si Felipe dito Saudi? Hello, Felipe! Uy, Ping, nanawag lagi ka. Linda, nanawag ko nimo kay sila si Madam Waba o Mr. Baraka. Nimandar na ko nga ipakontak ako no ka. O siguro kay humana ko no ang Ramadan. Uy, mao ba? Asa pa man di ay ka, ha? Nabaga sa inyo sa Cebu? Ni anak ko sa Manila. Na ako'y giprocess sa OWA samtang nagpaabot ko sa kong flight schedule. Naibaw ba sila sa pit-sapping? Nda, di aw po na. Ang pagkasigurista lagi aning magtiayuna. Pero hinoon, nangandam naman sa hinoon ko. Kay sayo man unyang kadlawon ako ang flight. Paingon diha sa Saudi. Nahala, sige.
Amping sa imong biyahe puhon balik nga rin sa Saudi, Linda. Salamat, Ping. Pastilan, wa di ay kalainan sa akong mga amo. Pagkasigurista. Maulagi day ani, oy. Mga tog di ay taog sayo. Sayo ra sa batong flight ugma. Sige na. Maulagi. Og si Mr. Garciliano, nasayod naman po tong daan. Ipahotod ta niya sa driver nga to sa airport. Mas maayo pa. Aron siguro gyud nga dili ta mauwahiday. Temprano pa ta nga makaabot sa airport. Kay sayo ra ba kaayo ang atong appointment sa immigration? O, day ani. Ready na ka diha, day ani? Day, Linda. Nipatingog nas busina ang driver sa sakyanan, day. Okay, sige na, day. Ito na. Sige, day. Paabot na lang ta sa tong boarding time. Pero layo pa man ta sa oras, day. Oy, mamahaw ka tangdaan. Bitaw, no? Sige, day. Kapin sa oras pa man bitaw sa dang atong paaboton. Sudlan yun na to atong tiyan, no? Kay dili ra ba mahimo nga mapas mo ta? Trabaho ra ba ni atong balikon nga to sa Saudi, di ba? Maog yun. Ay, tanaoy. Maghaon man ka ta. Ay, magbuwag-buwag na pod ta, day ani. Ay, lagi day, oy. Kontakay lang gihapon unya ta, ha? Kaayo gyud day. Ikaw ra ba gyud akong pinaka-best friend diri sa Saudi, day? Salamat. Sige ha. Onhanti ka kay naa naman ang nagsugat nako. Okay. Bye-bye, day, Linda. Amping. Bye-bye. Kumusta man ang imuhang pagbakasyon sa inyo, Linda? Sakit sa dughan mo'y ako na ani, oy, Felipe. Tuwos gipakita nga tinagdan sa ko mga anak na rin ako. Sakit palang dungon, pero kinahanglan ka nga mas mulikon pagyod aron di ka maburyo sa pagsigig una-una. Gisalig ko naman lang sa Diyos ang tanan. Bahala na si Lord, ani. Kana, mo na'y labing maayo. Gusto ka si mong gibuhat. Wa ko'y mahimo, kundili sila makadawat nako. Basta ang ako, nahatag ko nila ang karuhay, sukad sa bata pa sila, hangtod karon. Welcome to work, Kadama Linda. We give you a vacation. So you must work hard, Kadama. Do you understand? Okay. No problem, Sir Baraka. You focus the laundry, Kadama, okay? Yes, Madam Wama. Balik na sa Calvary yung trabaho ang pobre. Kadagaan sa mga labhon nun. O saon taman nga, mauman kining naangkon na kapalaran. Maulag giniwa nila basayli. Nagtuo nga akong mag-aanak nga hayahayang akong kinabuhi kay di ako sa abroad. Sagdi lang. Isalig ko gihapon ni mo ang tanan, Lord, ha? Bisag sakit na kayo, alam na ko. Ako ning antuso na. Ampo ko lang. Hatagi pa ko kabaskog sa lawas.
What happened to the laboratory? Sir, clogged, sir. That is why the water has stopped. You find a solution to this problem, okay? It's about the pipe connecting to the drainage, sir. That is not my job, sir. No complaining, okay? You do your work. Yes, sir. I will do my work without complaining. But, sir, that is not my work. You are working here, so you do it. Why not call a plumber or a pipe fitter to fix that problem, sir? Baraka. Okay. Ay, gahal-hala ng dagway ni mo. Kaya ko ning antuso ng ilang kinaiya ni Madam Wama o Mr. Baraka. Mga isog tuod sila pero kutubar man sa baba. Okay lang yun, basta dili lang ko dapatan. Linda, usab na problema kadiha nga murag suko man to si Sir Baraka. Ay, ang lababo manggod, di bara ang tubo paingon sa drainage. Uya kay dili man ako na trabaho, katabang nabaya ko din hiintaon, dili man ko tubero. Mao ba? Abot lang niya giun sa kanya sa paghuna-huna. Nga ako may ang gisangunan anong trabaho nga dili man in taon na ako linya. Kumusta naman ka diya sa Saudi, Linda? Maayo raman. Bisag medyo labad og kinaiya ning ako mga agawon diri. Uy, mao ba di ay? Wa ko'y mahimo. Gawas ka antuso na ko ang ilang mga kinaiya. Huwag mo balilan na ka diya og laing employer. Nagtuo di kag ingon anak lang ka sayon, ha, Alter? Oh, mao ba? Nanawag man ka. Oo, tungod kay naibaw ko nga dili pata okay, Linda. Kumusta man sila Cathy ug Juvin? Padayon sa pag-eskwela si Cathy, apan si Jubin, pagtibagdoy lang, nabihang batlunguna. Hangtod karon, niya paghihapon ang kasakit siyang tinagdan ako. Wa na ko mahibaw kung asa o kang kinsa kumukuhag kaligon o kusog. Ay, siyempre, namo nga imong pamilya. Alter. Palihog, sabtaon na sa pagkakaroon ng mga bata. Kaniadto, nakaya na ako ang tanang maghahagit og pagsuway din sa Saudi. Tungod kay naamong akong pamilya nga mo'y nagligon o nagdasig na ako. Apan karon, mura kong naluyas na kong kasagmuyo sa gibuhat nga rin kanako sa itong mga anak. Linda. Sila man untang akong kalipay kay mga anak nako sila. Apan sa akong nasita diha o Manila, nakaingon ko nga murag sila mo'y anam-anam nga mupatay na ako. Hey, Isuga, stop it. Oh, why did you do that? I don't like the food. You cook my favorite food, okay? Okay, just wait. I will cook your favorite food, ha? Pagkapiskot mo yan, Hey, what is that, Isoga, my son? Mami, Nani has prepared the kind of food that is tasteless. I don't really like it, Mom. You prepare another food for my son, Isoga Kadama. Yes, Madam Wama. Hastang paitagin pa yan ang pamilyaha, uy. Dili makaunog iro ang pabatasan. Usahay, matilok gid ang katapusan akong pailob. Katapusan na lang din ni mo karong tuig ka, Linda. Di na di ka mo rin yung laing kontrata aning pamilya, ha? Mag-usab pa'y layog, Ping. Nasugamak yun ko aning kontrataha ron ako. Ikatrisi na ni ron ako katuig din sa Saudi. Ug human ani, pauli sa ko sa Pinas, oy. Ako bitaw sad. Ambot ka ani, oy. Gila ay nam ko aning atong employer nga grabe kayo mga kinday. Dago na masad kahay mo mga anak, Ping. Oo.
Mahimo naman kong mo relax na lang sa amo. Unya, hinay-hinay og panano maron na imani. Ikaw. Kay hapit na rabapod mahuman ang imuhang kontrata, di ba? Retire na ko aning akong pagka-OFW, Linda. Medyo taas-taas na akong pangidaron. Mauman sad bitay akong plano. Maginay-hinay na lang unya kong negosyo dito unya sa Pilipinas. Na-chat ka ni Kathy ay masama kay tuyo sa maldita kong anak. Hay, Mama Linda. Pwede ko nimo tawagan karon kung dili ka busy. Kinahanglan nga disiplinahon. Bisan sa ingon ini lang nga paagi. Akong i-ignore kining iyang message. Ping, naunsa man ang bukto ni mo nga namuha man na. Napasok man na. Ay, pastilan. Ang batang Arabo, si Isuga. Iya ding kabuang, Linda. Kay nga naman di ay. Kuan, samtang nagduyan-duyan ko, luyos ilams kahoy. Hinahinay po ko og higop sa kong kinutaw nga kape. Naunsa ba nga, nakatagpilaw man ko. Nido all day na siya og nakamatda na lang ko kay gibubo niya sa kong abaga ang usa ka gyud nga tasa nga init nga ripadong sa kong bukton. Uy, unsa? Askang banyaga agid lagi bataan na. Nikalit ra bag dagan nga nibahakak sa pagkatawa. Uy, taon no sabay na suod siyang Gikabuangan lagid ko. Askang haplusa ra magyud. Paibaw agi sila magtiayon sa gibuhat sa ilang anak. Aron ila madisiplina, Ping. Dili ka unya nga ako pa maway mahimong dautan, Linda. Mulaban ra bagina sila sa ilang anak, bisan pag nakasa. Mao. Ako na lang unya na lang ning haplasag og ointment, uy. Ay, paitagid anang ulipon lang tano. Di ba, Ping? Tinuod ka na. Og usa ka na sa mga rason kung ganong gusto na lagid kong muritar sa akong pagka... Kumusta naman ang imong gipamati, Ping? Arang-arang naman, Linda. Wala magani maghapdos. Maayo hinoon. Di na lang gid ko mo kumpiyansa ng bata asunod. Ayaw na gyud. Kay dili na tumatag-an ang unsay masud-on niya siyang oo. Ay, askang liwatag yun sa iyang mga ginikanan, bata. Asa man di ay maliwat. Hello? Manang Linda? Nanawag lagi ka na ako. Ay, inda yun. Naapakoy kay ubos kang manoy ni mo alterkod. Mong ikaw may akong gitawagan aron mangumusta ko ninyo diha. Mawaday manang. Ay, okay naman may tanan diri manang. Ay, nag-chat si Kathy na ako sa messenger. Patawagon ko niya pero akong gi-ignore. O sabad iyang problema. Mawaday? Da! Sosyalan man nang. Nito karang sakit sa kahambugira sa imong anak na babae. O unsay buot ni mong ipasabot? Pahambog kay sa iyong mga friends man nang. Naako na sila yung maabot nga outing. At ko na sa usa ka sikat nga mahalan nga beach. Oh, mao ba? Manay ako na sahiran man ng Linda. Gisayunan lang. Nagtuo tingali nga gipabunit rin ako diri sa Saudi ang kwarta. Salamat kay nanawag ka, Linda. Kay nga naman di ay. Si Kathy ba? Naituyo ni mo pero huwag kuno kang mutawag niya. O sama ko niyang tuyo. Ay mangayo lagi unta kuno siya ni mo kwarta kay nasa importante kayong gamitan nini. Pilaman sad. Dako kuno kay naslay outing sa iyang mga higala. Unya gipangham
ipahambog no niya nga abroad ang iyang mama. Uy, ako, gipanghambog diya sa iya mga higala. Uy, brag lisod ng tuhuan. Kilabas pa sa akong panumduman ang tanan niyang gipanulti batok nako. Sa ako nang gingon nimo, ayaw lagi pagtukol nila. Pabuta nga sila na mismo mo magkaamgo sa ilang mga sayop. Dili sayon sa akong bahid ang kasakit kay ilang gikulit sa akong dugan. Og dili ka gid makarelate ini. Tungod kay maayong amahan mao ilang pag-ila nimo, Alter. Linda, Anha sila papangayuan nimo. Tan-aon tag may ikahatag ka ba? Aron ila sab unya matugkad kun unsa ilang kinabuhi kun wa pa kong manarbaho nga ris abroad. imong silutan ang atong mga anak. Dili ni silot ako Kun dili, pagpahimata nilas kamatuuran. Di na ka mo pandaan na mo galuti mo ba? Husto ka! Linda, Ikaw man mo inaadiha o ba nila? Tan-aon tag-ol sa ilang reaksyon. Kung matagpangayo nila nimo, wa kay ikahatag. sayop ka ng pagiha. Ayaw ka nagbuhata, Linda. Ayaw baya gid mo pagpakasayop og baligya sa mga butang o baka mga properties ka na pundar nako sa akong pagka-OFW. Kay magkasuhay gid unya ta ninyo. Wala ko magkasabot ni mo. Naunsa man ka? Ha? Ngano ka? Gidawat ko ang inyong paghagit nako. Sige. Tanawon taog dili magid unya makaamgo sila Cathy ug Jovel. Kun unsay kaayuhan nga akong natampos akong pagbiha. Aron manerbaho dinis laing nasod. Linda, naibaw ka yun nga nagsalig mi sa imong ipada nga alote aron makakaon og makaeskwela nga itong mga anak. Oo, naaraman di ay na. Nanungwa man ka na nila makita, ha? Palihog lang. Ayaw dugangi ang bati nga pag-ilan nimo sa itong mga anak. Usbara ko tong imo gisulti, Alter. Oh, Dili na ko dungagan ang bati nga pag-ilan ako sa akong mga anak. Husto ba ang nabati ko? Linda, Kanusa na himong bati ang usa ka inahan nga nisakripisyo nga mahilayo sa pamilya apa nakahatag og kaharuhay nga pagpuyo, ha? gusto na. Husto na tumagkaon ako. Kanusa alang. Og kanusa na himong bati ang usa ka inahan nga nakapatukod og dakumbay aron na ay maayong kapasilungan ang iyang pamilya. Pasiluwa ko. Nasayop ko sa kong pagbuhi atong mga punga. Ikaw, maayong amahan man kuno ka para nila. Naamagid ka o ba nila sukad ka ni Adto og hangtod karon? Abi pangutan unti ka. Makahatag ka ba sab nila sama sa tanan nga nahatag ni ini bati nga inahan ngadto nila sa atong mga anak? Maayo na lang kay na kay day off. Kausa sa matagbuwan. Bitaw, mas maayos na makarelax. Di ba, Ping? Tinuod ka na, Linda. Adto lagi hapon ko ihatod sa shopping mall nga naanda ni mong hatdan ako, Ping. Nakita na po ang mga kadamang laagan, Linda ug Ani. Ay, Laag pud taon pa nagsa ang mga kadama. May na lang paglikay sa stress. nyaan sa man, kumusta naman ang bahin sa imong mga anak sa Pinas, ha, day Linda? Ay, kung mahimo pala nga, isalikway ko na lang sila. Ako yun ang buhaton. Pero, dili na ko na mahimo. Ilabi na nga tus ako mga anak, day Ani. Ayaw gyud. Dili na maayo. Inahan ba yata, day? Bisag unsa pa nako kasuko sa akong mga anak, day Ani. Pero diha rin gyud na kutob. Dili na ko kaya ang pagsalikway nila, uy. Mag-istorya ra gud tabahin ana, day. Kay, basin ba? Og naapod ko ikatambag nimo nga kaayuhan. Hello? Gabi ha sa di mo maoy. Ni-chat ko ni mong tawagi ko. Igo naman ko ni mong gisin. Hagbay pa man to. Nga naman di ay, o sabay imong toyo. Ay kwarta. Sa pamanti ay. Sa inyong sakit nga gay panultin ako. Wasad ka bati ang kauaw, no?
Nga di bungat ron, ana. Hoy, maya na mahibaw ka. Nga gidawat na ko ang inyong paghagit sa akong pagkainahan, Kathy. Asa man ko na may mangayo, Mama Linda? Ay, sama lang. Nga no ariman ka nako, mangayo. Nga bati man ko klasihang nga pagkainahan. Visit mi ani eh. Total, bati man lang di gihapon kog bisan pa man sa tanang maayo og nindot nga akong nahimo og nahatag ninyo. Aw, piyongan tasab mo. Unya, mahimo ka kang nindot nga pagkainahan, ana, ma? Kanusa mas ako nahimong nindot para ninyo, ha? Wa man, diba? Adto mo pangayo sa inyong amahan, nga giila ninyong maayo. Ayaw ga rin ako. Kaya ba? Unya, wa ka batia o kaluoy sa imong anak? Way inahan nga dili mo bati og kaluoy ngadto sa iyang anak, Ping. Unya, Piyungan. Aron mahigmatas ka matuoran. puslan man nga imo na kanang kisugdan og himo. Biyain na lang ang imong pamilya, Linda. Og uban nako sa amo sa Mindanao. Naunsa ka, Ping? Seryoso ko, Linda. Uban nako. Kay atimanon og panggaon tagid ka. Palihog lang ko, no. Ayaw ganyan ang binuanga. Sa ako nang giingon, seryoso ko. Wa ko magbinuang, Linda. Ping, abi pa na ako gawa sa itong pagkakauban sa trabaho. Suod sab kaayo ta nga managhigala. Gusto lang kong mahibaw ka nga. Ikaw mo'y hinungdan kung nga nung mawiligid ko nga mubiya aning Saudi. Oh, Felipe. Karon na gyud tingali ang hustong panahon aron. Isulti ko nimo ang kamatuoran nga gimahal ti ka sa hilom. I love you, Linda. Ping, sorry gid kaayo. Pero dili na ako mahimong isalikoy ang akong pamilya. Ilabi na gyud ang akong bana. Magpabilin pa daig gihapon ka bisan og imong kwarta la lang mo'y naghatag nila og kalipay. Nahibaw ko nga mga pagsuway lang ang tanan nga mga panghitabo ka. Sige, Gerd, Malinda. Ikaw nung ganyan mo paghatag na mugalote. Dahil lang niya pagkita na ko. Mao ba? Inahan kang mahinungdan, ma. Buisit ka sa mong kinabuhi. Kurwa pa ko hinungdan nga pagkainahan. Nga nung nagsalig man lagi gihapon mo sa akong ipada nga aloti. O kon visit man ko sa inyong kinabuhi. Nga nung apektado man lagi mo karon nga wa na ko mo padanin niyo. Masakit. Man, yun kong sulti ni mo. Kung di ka makatiliw sa kung kumo, inig-uli ni mo rin. Ayaw kong bahad-bahari kay maayo na mahibaw ka. Nga wa gyud ko mahadlok ni mo, Joven. Inahan ko ni mo. Mong ayaw gyud kong inaana. Daan rin ko ba pamilya, ma? Sukag na imo ming gibiyahan. Kanindot sa ninyong gibiyaan, no? Kay natagamtaman ninyo ang karuhay sa kinabuhi. O gwapa ko mo sakripisyo. Makaiskwila ka mo. Makapuyo ka mo dakumbay. Makakaon ka mo sinsakto. Sagdi lang, Joven. Naay Diyos sa langit na mo'y saksi alang sa tanan. Wa ko magpasagad ninyo. Apan karon, inyo kong gihagit mong ako ka ng gidawat. Wa na kamoy mapaabot gikan aning matod pa ninyo, bati ninyong inahan. Kung maumagani ka na, makaingon gyud ko nga pakyas ang imong bana diyang dapita. Ping. Buotan nga pagkainahan, Linda. Ngadto sa imong mga anak. O dalaygon ka nga pagkaasawa ngadto sa imong bana. Salamat, Ping. Gidawat ko no sa bang kapakyasan nga sa akong pagpaninguha nimo. Maong ako dalaga ng hunong. Kay mas bugat magyud nimo ang imong pamilya.
Tungod kay ilaom paghihapon ko. Nga human unya ni maong mga kasakit. Kalipay na ang mubanos sa among kinabuhi. Mupauli na ko sa ning mga adlaw, Linda. Mao ba? Ping, salamat ha. Kinahimo ka gyud na akong usa sa akong mga suod nga higala. Nga kasumbungan ko sa akong mga problema. Nalipay ko nga nahibog kabahin bisan sa ingon man lang diyan. Biyudo ka. So, manghinaot na lang ko nga imo raon niyang makaplagan ang hustong babae nga para gid nimo, Ping. Salamat, Linda. Malipayon ko bisan lang sa atong panaghigala. Amping puhon sa imong biyahe paingon sa Pinas, sa yuta sa Mindanao. Naluoy ko kang Felipe. Apa nahibaw ko nga husto ko sa kong gibuhat nga pagbalibad niya. Bisagon sa'y mahitabo, pamilya paghihapon mo'y akong pilion. Bisag kapila pa ko ibaliwa. Priority paghihapon na ako ang pamilya. Hello, Linda? Alter, dili na ko kaya ang pagpasagad din yung akong pamilya. Ha? Kung sa ibot mo ipasabot. Ibalik na ako ang giputol ko na untang alote para ninyo din ha. Oh, salamat. Apan bisan pa niya na mupadayon pagyapon kong trabaho sa construction. Aha? Unsa to, nanarbaho kas construction? Oh, Linda. Kaya gusto ko nga makabarog sa kong kaugalingong mga tiil. Nga di magsalig sa imong ipada nga alote. Init og bugat kaayo ka ng trabaho Undang ana ha. Sige lang, good. Ako rin lagi bahalas kong kaugalingon. Hapit naman sad ko mo pa uli. Maginahinay lang gud ta diha pohon og negosyo. Mukugi lang gud ta. Kabuutan kini mo, Linda. Wag na ko masayop nga ikaw mo akong gipili nga mo'y minyuan o gihimong inahan sa kong mga anak. Salamat. Hello, Kathy. Mama Linda. Salamat, Ma. Ha? Sorry, Ma, ha? Sorry gid kayo sa kong ipakita ang batasan. Nakaamgon ako, Ma. Hero ka para na mo. Dili ka bati nga pagkainahan. Hero ka para sa to pamilya, Mama Linda. Og proud ko nga ikaw nga akong mama. Salamat, nak. Happy kayo si Mama sa imong gisulti karon. Happy cute kaayo. Ayaw nagkaguol diha, Ma, ha? O, nak. Nili na gyud mag-uol si Mama. Si Joven lang, Ma. Kahit na kay kusultihan, di gud makasabot. Sagdi lang. Hisabtan raw niya sa hinay-hinay. Ang. Naibaw ka nga ng isog kayo siya, Ma? Kiniapil naman og suyop. Nagalitan gyud kaayo ko sa akong nadungog gikan kang Kathy may tungod sa dawtang pinuhatan sa iyang manghud nga si Joven. Ginoo ko. Niapil niya ng adik-adik ang imong manghud, Kathy? O, Mama Linda. Nadasay ang mga barkada. Si Papa ninyo. Nahibaw na ba siya bahin ini, ha, Kathy? Pasalo ang yung taon ko bahin ini, day Linda. Na taligam anak ko kinibahina.
Pastilan ba ya, uy? Si Kati na mo'y nisulti na rin ako bahin sa mga binuhatan sa anak tang laki, Alter. Susihon ako ng bahina. Pagitaon ako si Joven, kauban ang iyang mga barkada. Nalipay na gidunta ko bahin kang Kati. Apan usa ta ka anak, si Joven. Bahalag unsay batasan sa ako mga ag-aon. Basta kay importante. Nga dumdum lang gid ko sa ako mga trabaho aning bahay. Hapit naman sad bitaw ko muuli sa Pinas. Niasag ta atubang ani mga labon doon. Dili mahimo magpaluya-luya kay pobre man in taon ta. Kadama Linda. Ay, yes, Madam Wama. What about more 3 years of working contract? Maybe after few months, I will be back again here, Madam. You are a good worker. We need a good hands like you, Kadama Linda. I have problems in the family that needs my attention, Madam. So I will go home, but don't worry, I will be back. Okay. Anytime, you can go here and work. Yes, Madam. Sure bitaw ka, day, nga dili ka mo uli? Ay, ulagi, day. Murinyo ko og another 3 years. Ay, sayang manggod ka ayo, uy. Ay, ako, day, kinahanglan gyud ko mo pauli, uy. Kaya napabi ako yung sayunon sa among pamilya. Katong imong shooter ba? Ni pauli na da ito siya. Si Felipe? Oh, siya good. Ay, tuwa na, day, uy. Ni pauli na sa ila sa Surigao. Nya, waka opere sa imong agawon aron magpabilin. Di balibaran ako, day, ani, uy. Pero akong giingnan nga, mubalik raon niya ako. Nya? Ingon siya, anytime ko nung nga gusto kong mubalik aron mo trabaho, ay welcome ra ko nila permi. Ayo di ay. Pero day, unahan lang yun ng imong pamilya, ha? Sayang ka ayo kung maguba. Bitaw, day. Dako pa namang problema karon ang bahin sa kong anak nga laki. Kay nisod man ko noon ang bisyo sa drogas. Uy, hala. Nakuyaw gud anak Delinda. Maulagi. Nabalaka ko. Kay wala naman ko ni uli-uli sa bahay ko. Tuwa na lang ko no permis ang mga barkada nga mga barumbado. Unsa man ang balita, Alter? Labihang hiubusan akong Joven. Ngano man? Nadumduman na unta na ko ang yang gipuy-an luyo sa karaang Bodegas Kupras. O niya? Naunsab ang mulugnot mangyod. Musukol ra magpugson. Ginoo ko. Nasukmagan kong Joven. Unsa? Duhagid ka kumo niya ang girelis. May pagkaigos kong naong. Hapit ko kukuyapi. Alter. Yapi lamang sa desya ng ganggang. Kanang bataan na, no? Lagita lagid siya ana sa labad siyang o. Sao naman lang nato ng anak ka taon, oy. Alter, pangita in taon dihag magapaagi, uy. Gusto ko nga sa ako niya pagpauli. Mahiusat ang tibuok pamilya. Ay, nabalaka ko. Natingali og maglisod na sa pag-recover si Joven aning gituyuan niyang kahimtang karon. Labing siguro. Niya nang kahimtang karon niya. Ako na po tingali gihimo niyang rason kung ganong naingon siya, ana. Bisag iyang tinuyuan. Tambagan man unta nako siya, ma. Unya kay, wala man magpakita diri sa bahay. Ug ako'y moadto kay daghan namang mga bukoy dito. Ayaw ba agad pag-adto dito ha, Kathy? Mao lagi, ma.
Si Papa daling niyo mo atong pahimuon, ana. Na, nasumbag ka naman ganin niya sa papa. Grabe na gid kayo sa Joven mo, uy. Unsa magay maayong buhaton tas manghod mo. Kung magpatabang lang dito sa mga pulis, ma. Maayo ka, ha? Ni anak ko, Joven, anak. Nauli na si Mama. Kwartare ako. Ambi mo ang kwarta. Ambi ma. Kinakoy gamitan na. Sige na, ambi na yun. Dili, nak. Dili. Kinahanglan nga ba na ako ikaw sa ato? Mamauli ta. Joven, na. Nagpaabot na sila nato karon sa bahay. Si Papa nimo, imong ate, o si Lolo ninyo. Joven! Ayaw! Pamatay ka, mamalia! Ginoo ko. Kalain sa kong damgo. Gusto kong patiyon sa akong anak. Patiyon ko ni Joven. Nanaday ka na sa airport, ma? O, Kathy. Niyan ako sa airport din sa Riyadh, Saudi Arabia. Ay, salamat. Mupauli na kita kong Mama Linda. Happy kayo ko, nak. Happy gid kayo ko. Iring pauli o niya ni mo din, ma. Pagitaon niya na to sa Joven, ma, ha? O, nak. Pangitaon niya na tong imong manghod. Tuod, si Lolo ni mo binigno. Magduawan ba gihapon kaniya, Kathy? Okay naman kaayo si Lolo, ma. Gimingho na sad ko ni Papa Benigno. Linda, salamat kay ni anagid ka. Alter. Mama Linda. Ang akong anak, Kathy. Salamat sa pagsugat ninyo na ako din sa airport, ha? Si Papa ay bugayan man gani kaayo. Ay, gibana-bana lang nako, oy. Ang oras nga mutug pa ang eroplano nga gisakyan ni Mama ni Mukate. Ay, sige na mo, oy. Mabauli na ta. Tana. Ay, unya na, ma. Muga ko sa kunin mo. Ay, unya na lang, God. Unya na lang na. Sa ongan ni Paray, pamanang anak ni mo. Ay, kanindot. Oy, sama ka malipayon sa usa ka inahan ko ng iyang anak nga gikamingawan, iyang magakos. Sorry, ma, ha? Kanto naman untang ni aging pagpauli ni mo nga. Ganahan ko mugakos, pero nang luod man ko. Aw, kaming duha day si Joven. Mahal kayo mo na akong mga anak. Mao kanitiman ininyo. Mahimo bag mugakos kong apel, Linda? Dali. Gakos ka ri, Alter. Gimingaw kay kunin mo, Linda. Welcome home, Manang Linda. Salamat, Indayon. Kumusta naman ka? Ay, taga paghihapon nang. O, gapa ba yun? Salamat day kaayo, Indayon, ha? Ikaw ragid ako madali-dali og sugo samtang dito ko sa abroad. Ay, okay lang. Uy, no problem. Wa gid kay nahiringan nga dapit ko na di imposibleng tuwa karon ang pag-umangkon mo. Katong sa may karaang budiga sa kupras lagi unta tunang. Pero, wa naman sa dito. Kay, gipalimbiyuhan man tos taga barangay ko. Wa naman papuyki og mga tambay.
Asa naman day karon ng akong anak. Gimigaw na kaayo ko ni Juven. Manalinda. Balita palang gani ang ako nadawat. Mura na og gidat o kadako ang tibuok kalibutan. Dili may mumawa si Juven na ako pabiligno. Kakaligin lang. Nangungoy ka man, ngawa pa rin siguro, og siya bagyon. Ipaglaro na ka ng balitaan ni Alter. Una na siya baw. Pa! Una na hindi mao. Unta di lang yun, unta mao. Iapo ka na nato. Salamat in taon sa Ginoo. Kay dili day mao. Laing patayng lawas day ang nabangalan. Diyos ko, salamat. Padalip di kanuni ang kinabuhi sa akong anak. Ang among classmate, ma. Niingon ako nga kaduha ko nun niya nakitaan si Juven sa sud sa simbahan sa katedral. Nisimba ko no. Ha? Tinuod ka, Kati? O, lagi, ma. Pero, kung iya ko ng duulon, muli kay man kuno. Mawara ko ng kalit. Si Juven gid kaha to. Basig amgid-amgid lang. Ambot lang sa kaha, ma. Susihon sa bunya nato ka ng bahina. Dili ta mag-urong sa pagpangita sa imong manghod, Kati. Nakapaprint akong daghang leaflets nga naang naong ni Juven. Ato kining ipakatap gawa sa post sa Facebook. Oo, Alter. Daga naman ang ni-share sa update sa Facebook. Bahin sa pagkawa ni Juven, ma. Ang iyang Facebook. Wa pa paghihapoy update hangtod karon. Walang gihapon, ma. Offline pa gihapon. Hasta yung duha ka number, di gin makontak kung tawagan. Mao ba? Hinaot pa unta nga na kita'y mapaabot ni ining atong paghago. Aron mabalik ka na to ang manghud mo, Kati. Karon lang di ko naka-realize, ma. Kunon sa demini mo ka pinangga si Juven. Sumpay mo sa kong kinamuhi, nak. Ngasamtang tiripa ka mo sa kong sabakan, sod sa siyam kamuhan. Ang akong gininhawa mo ay nagsilbi sa ninyong gininhawa, Kati. Mama Linda. Dili matungkad ang gugma sa usa ka inahan. Ngadto sa iyang mga anak. Alter, si sulti atong desk officer nga pulis. Wa man kuno gihapon sila i-update bahin kang Juven. Ay, Ginoo ko. Nikumpirmar man sa dinuon sila nga wa maapil ang atong anak sa mga naa sa galeri nga badlungon sa katilingban. Simba ko in taon. Ipahilayo lang unta ka na mahitabo sa atong anak. Nahurot na nato ang panghatag og leaflets. Hinaot pa unta nga nahibaw na siya. Nga karang higayon na huwag yung tamhimutan sa pagpangita niya. Gimingaw na kay ko ni Juven. Linda. Adto na sa orya sa simbahay nga giingon ni Kati, ha? Mamasintang adto na to mapalgan ang atong anak na nawa, Alter. Mamasin lang yung uban ang hugot nga pag-ampo sa atong labong makagkaho. Nialang unta dinis palipot aning simbahan ang nawa kong anak. Mapalgan lang unta namo siya. Linda, nalukop na nako og libot ka ng gawas nga bahin pero wag yun ako masigpati ang atong anak nga lalaki.
Kinuo ko. Makita pa ka na to siya pagbalik, Alter. Ay, hindi lang yun ta magpakawas paglaom. Ma! Pa! Nakita namin si Joven. Nagkasulti namin. Diyos ko, salamat. Asa siya? Nganong wa man siya uban ni mo, Kati? Musimba kuno ta karong sunod nga misa kay musimba sa kuno siya. Sige, dali na mo. Manood na ta sa simbahan. Musimba ta sa sunod nga misa. Alter, Kathy. Asa man karon si Joven? Bitaw, nisimba magkasya, Kati. Ato mo tanaw sa pulpito. Og tanawa og kinsay pinakagwapo ang mga sakristan nga naa karon diha. Ni Silvi sa misa. Si Joven. Sa Krista na day siya aning simbahan. Malinda, ma, pasayo ako. Nahimo kong bati nga anak niyo ni Papa. Kalimpi. Kay gihikap na sa Diyos ang imong kasing-kasing. Gihimo na kaniyang lindot, anak. Proud kami ni mo si mama mo, Joven. Hasta po ko. Proud kayo ko sa kong manghod. Tana, Joven. Paulit na ta sa ato. Ma. Mananghit ko ni Father Mar. Unsa giday imong ganahan, Joven? Nganong nagsakristan lagi ka? Ganahan ko mahimo, pare. Tabangan ko na lang ni Father Mar. Musugot mo, ma? Pa? Wa ka day problema na ako, nak. Kung mauwi mong gusto. Andam ko kamong suportahan kung unsa inyong gustong kabuton, mga anak. Ako, Sab, andam ko nga muhatag sa kong suporta. Wow! Naana dayon niya ko igsuon nga pare. Si Father Joven. Huwag kabutangan sa gibati namang kalipay ni atong tungura, kay nakaplagan man namo pagpalit ang nawa namong anak mismo sabay sa Diyos ug pangandoy pagyud ni ini nga mamahimong usa ka pari. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Linda. Okay, salamat kayo mga ka-DJ, no, mga ka-listeners, sa paminaw sa sugilano ni Linda, OFW sa Saudi Arabia, domestic helper. Daghang kayong salamat, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.